Ready na kasi mong mission. Ready na ako sa komisyon, boss. Kumusta si Agent Ray? Nagka-encounter mi, boss. Kunya, nakita mo si Agent Ray. Yes, boss. Positive si Agent Ray akong kita. Kunya, naluwas ka niya. Yes, boss. Naluwas ko niya. Pero nayawa pa rin ko dito, ah. Ayoko basol-basol ha. Ikaw may nakita na niya. Ako lagi nakakita lagi. Pero iwa mo ng plano. Duloy, ikaw mo. Good. Kaysa, boss. Pila bahin ako, anak, boss. Siyempre, 50-50 kita. 50% mo, 50% nakuha. Yes, boss. Wala problema na, boss. Maganda kasi mong mission. Kita-kits na lang po. Sige, boss. Bye-bye, boss. Puti kamay. Agent Poyet. Kailangan karon nga episode makita na gyud nato kung kinsa ng babae nga ginaingon ni Sarge kay mali mo dito atong babae nga gikuha to ni Agi. Agent Poyet. Agent Poyet, naminaw ka? Sana all. Wapa ginaning saon ko maning mihana ni uy. Hala mga ka-agents, si paring Boyet in love. Agent Ray, unsa mo gibuhat ni Dre? Naunsa naman ka Agent Boyet? Kasagsagan sa misyon, naging anak ka. Ay, kabalo naman ka. Awara, guro, karon pa tayo makilig mga chika. Ilang kilig-kiligon, Agent Boyet, kailangan na to atuon tong gisugo ni Sarge kay wala na, pila na ni episode, wag yun, di yun makita ng babae. Ano sa plano na to ron? Di pa kitagaan man ka ni Sarge og mapa? Ako'y tanaw na ron, Beke, para makita ng bayhana. Gitagaan mo kung mapa, pero naman sa Google Drive. Nasa imong Google Drive? Ah, ah. Kadali lang, Bedabi, open tanawa, ang tubig para tanawa, makita tanawa. na ng mapahana. Trawa. Ini mag-signal. Dire. Sige na. Let's go. Ay, hinay man. Naayaw na signal. Pagkailangan mo tungtong. Sige. Let's go. Hinay gapon. Hinay gapon. Hinay gapon. Dirita dapit. Ah, dara, ning kusog. Ana, ni kusog. Ning kusog na yit. Ning kusog. Uy, gala. Balon naman na. Balon man. Galas ka diri na ta. Ah, dara, na-open na. Kanawa. Galas go ka Agent Ray, pihab man na. Ay, Google Drive din, no? Google Drive. Behab, sorry. Galas. Ah, dara na, mo na ni. Muna na. Okay. Ah, mabalik ka dito sa pa. Dito naman tagikan. Gani, wa man to na tong subay og tarong unya. Paguman, Muagi ta og kagubatan. nakalasangan na pod. Oh, kailangan jud Agent Boyet. Unya tara na kay wala tay oras. Tara. Agent Boyet, do you copy? Yes, Agent Ray. Copy. Asa man ka? Nako sa akong location, Agent Ray. Okay. Standby ha. Oh, ready na ako, Agent Ray. Always copy ni. Okay, Agent Boyet, ready na. Nagdala kag bala? Go. Sa Agent Boyet. Let's go. Saman. Nailon, Agent Boyet. Niya, nailo lang sa pasabot, anak. Ikaw wala jud ka ba? Dili jud ka professional nga agent ba? Basta nylon gani Agent Boyet, but pasabot naanay bomba. Ay, tama. Muray na. Unya kung nay bomba pag ato nang masagiran, butot ang duha. Bungkag ta. Patay ta. Sigurado, gyud. Niya, sa duha to karon, Agent Ray. Nga naman na. Pwede ra gud unta ta mulakang dara Agent Boyet. Tapos. Pwede ra punta dito sa Sapa Muagi. Pwede. Pero kay pahod-hod man ta para pataas sa views. Subayon nato ang bomba kung asa ni dapita. Kahit pa. Ano mas riyak? Subayon nato ni Agent Boyet kung asa gyud ni. Kay paminaw gyud nako ni delikado kay nga kahoy. Kahoy! Boom! Na! Si Agent na. Pandamay Agent Boyet si Agent Dave. Nago sa mga dre. Naga, Nanagang ano man. wala naman gagawin panood-an Agent Ray. Ay pandamay nag-ingon unta ka nga minwit day ka. Dali, abi pa namong bumba. Gani. Sige na, dire rami. Ha? Sige, Dire rami. Sige na. Samok-samok yung mga tauhan na to. Ay sa Agent Boyet be. Murag di gyud ta magkadimuan ni, di gyud nato makitan kung asa gyud ang ato ang atuan. Kailangan na nato buhaton ang kanang ginabuhat nato sa una pa. Simuto na tong hangin. Paglain ang hangin, Agent Boyet. Pagbaho kayo, Agent Boyet. Putik.
Wala si Agent Boyet. Gaya na pong gigamit ang teknik. Agent Boyet! Kalilang si Agent siya, kalibang ko na dyan kay ko. Sige, pagdali diha. Kaya magbantay ko dere. Katong gipusil ko diri sa sapa. Gipusil ka diri sa sapa. Tama siguro di pa sige ka mamay. Diba? Pag ginalira ka kasi mausa ka. Iganit ka ako. Nakaba niyo diri. O ba? O ka bantay. Yawa, mag-igunin mo ito. Baka nga ito, hapit ng tigbak. Peace? Paminaw na. Napkin with wings. Sarang pasabot ang Agent Ray. Usa man? Babae ang nitira. Babae! Si Muta. Kailangan na tumasakpan ng kinsa ng bayanan ni Tira sa ko Agent Ray. Moga ni Agent Boyet. Muadto na ta. Gunite. Ebidensya na dapat dili na mawala. Tara! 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 Are you ready, Cadet? Yes, Sarge! 1, 2, 1, 2, 1, 2. Harap sa likod! Harap! 1, 2, 1, 2. Anak yun na yung kamot, Sarge? Okay na yung kamot. Part na pageant. Pageant, Sarge! Sagira! Sagira! Sarge, ka, Sarge, kasi Cadet, ingana makapasar yun sa pagiging sundalo. Makapasar na basta mo tuman lang siya sa kuha. Sarge! Di ba ako pwede mong gunit ang pusil? Hala, pugsa yun. Kabalo di ako sa mundugo. Sarge, before siguro niya magunita ng baril, patistingan sa siguro ng mga bala. Hala, kay puro man ay mamagasin. Rat-rate! Ako, Sarge, padaplin! Agent Ray! Sarge! Naunsa naman ka, kulang imong gibuhat. Kulang pa to, Sarge? Padaplin. Sarge, ning gawas man nang iyang pagkabayot. Agent Ray, natural ra mahadlok. Labi nagmusul ka sundalo. Natural rin nga na. Natural ra. Kaya pa, Kadet? Kaya yun, Sarge! Para sa akong laking... Ay! Para sa akong pamilya, Sarge! Kadet, nahagard na ka. Pari mo lipstick. Kula kayo. Sarge, pwede na ako makagulit ng baril, Sarge. Paminaw ni mo, Agent Ray. Pwede na pagunit ang pusil. Tistingan na to, Sarge. Butin! Come to here. Gusto na ako magulit ng pusil, Sarge. Bang, bang, bang! Alit, ten. Nabuthan na ka. Asa, Sarge? Sa naong. Tama ba kanina kung sudlan nga batalyon? Ikaw, Sarge, nabutan na ka sa naong. Wala ko nabutan sa naong. Oy, ginatulon na ako. Madamak. Paminaw, Kadet, butin. Gunitin niya akong pusil. Isight! Isight! Tanawa ang target! Ayaw, hindi. Kasi mo ang kuhan ba yun? Ya. Kuhan lang. Katahan lang ang kuhan ang target. Hunaw na ayaw hunaw na ang target. Gwapo ha. Kaya basta maluya ka. Dapat yung tanawan babae. Sarge, tama ba na iyang stance position, Sarge? Murag di man mao. Mataben, manggod, murag di man na mao. Ano kabuti din, Dre. Ako official, Dre. Mas bend pati. Anak yun, anak yun. Kaya paraan mo ang lubot, Dre, maigo. Tingaling-galing, anak lang. Fierce ang mata, fierce. Mura mag nag-practice og dog style. Tarungag sa itin, tapos imuhang kamot, hinahinayag kalabit. Kuratan kay kuno. Wala na yung hinayayin, Sarge. Gusto ko na kayo. Ay, magkuha sa ko na water gun dito. Ay, kadali lang, Sarge. Yaga naman ang emotion pagkakataon na nagtinuod nga pusil. Mano pa siya bahala, good. Agent Ray, si Cadet Buten, dili pareha sa imuha nga bagtik sa mga gera. Kabalon ako kung asa dapat siya ibutang. Kabalok ko nga nani talent si Cadet Buten. Ako rin bahala. Dapat din, kabalo ka mo gamit sa mga materyales. Dapat, tama na ang timpla. Tama na, kaya opisyal man yung pagsirdihan, ha? Ako bala, Sarge. Ano lang yung dapat? Sa giday training ani nila, Sarge, ha? Na-curious ko da. Sunod ka dit. Agent Ray ay nagsulod. Ano mo, Sarge? Tanawa palibot na, restricted area, ha? Okay, Ako sa training. Sige, Sarge. May problema, Sarge. Bantay area. Kaya nila, uy. Sarge! Dugay pa mo, Sarge! Wait lang! Relax lang!
Sa mo diha oy dugaya ninyo Sarge oy. Training pa na ako. Tutan ako ba? Dugay kay sila. Sige lang, i-close na yung babasa na. Wala ka nga. Ako dugay ra gyud sir. Mo dito ko trabaho mo. Mga pageant. Ako pa para mo dagsing magsundalo ko uy.